Hukman karong hapon ang kasong murder batok sa Amerikanong si Joseph Scott Pemberton nga giakusahan sa pagpatay kang Jennifer Laude o sa ka-transgender ni atong Oktubre 2014. Gipakatap karon ang kapulisan sa palibot sa Regional Trial Court sa Olongapo City didto sa Central Luzon ato sa pagpakanaog sa desisyon sa korte batok kang Pemberton. Adunay tulo ka mga posibilidad nga desisyon ang korte sa kaso ni Pemberton. Manaog ngadto sa homicide ang murder nga kaso, makumbikto siya sa murder nga kaso o absueltohon siya sa maong kaso. Si Pemberton gipasanginlan nga mituok patay kang Laude sud sa usa ka motel human sila magkita sa bar ni adtong October 2014. Ang kaso ni Pemberton nahimo usab nga usa ka pagsuway sa kasamtangang Visiting Forces Agreement tali sa Pilipinas ug Amerika.